Gitubag ni Vice President Sara Duterte ang payag sa Malacañang nga giingong complete failure siya niadtong panahon nga milingkod siya isip Secretary sa Department of Education. Ani ang report ni Argil Relator. Nabiyaan na ang education system sa Pilipinas kung itandi ngadto sa developed countries sa tibuok kalibutan. Sumala ni Vice President Sara Duterte. Dugang sa bise, daghan og pwedeng himuon para sa modernisasyon sa edukasyon. Tuod man si Pangulong Bongbong Marcos nagkomento sa estado sa edukasyon sa nasod ug epekto niini sa kabataan. Malinaw sa atin ang tumambad na realidad tungkol sa ating mga kabataan ngayon. Ang kakulangan sa kaalaman at sa kakayahan, lalo na sa matematika, sa agham, sa pagbabasa at sa wastong pag-unawa. Pahinumdum sa spokesperson sa palasyo ngadto sa bise. Duha ka tuig nga gidumala sa bise ang departamentong iya karon nga ginasaway. 2 taon halos na siya ay dapat nagtrabaho. Kung ano man ang kanyang nireklamo, dapat natupad na po sana niya ito sa kanyang panahon. Ang pagtitiwalang ito ay sa kanyang reklamo ngayon, nagre-reflect lamang na bilang siya ay naging DepEd Secretary ay a complete failure. Tubag sa bise, kinahanglang dawaton ang kamatuuran sa problema sa edukasyon aron mahuna-hunaan ang saktong solusyon. Wala sab matud pa siya masayod kung asa gikan ang gisulting complete failure siya isip DepEd Secretary, sanglit lahi matud pa ang ipakitang aksyon ni Pangulong Bongbong Marcos niadtong iyang personal nga gisumite ang iyang resignation letter niadtong June 19, 2024. And then sinabi ko na sa kanya, may dala ako na letter, ibibigay ko sa iyo. Tapos binigay ko sa kanya. And then, nung binasa na niya, ang sabi niya, why? Tanong siya sa akin, bakit? Sabi ko, ayokong pag-usapan. And then sabi niya, he tried to ask me to stay. Dihang pinal ang desisyon sa bise nga muhawa sa DepEd, gioferan matud pa siya ni PBBM og laing posisyon. And then ang sunod niyang ginawa, inofera niya ako, may gusto ka ba na posisyon? Sabi ko, wala akong gustong posisyon. Tapos ang sunod niyang sinabi sa akin, pwede ka bang tumulong sa midterm elections para sa mga senators? Klaro matud pa nga gisulayan ni PBBM nga i-reconsider ni VP Sara ang iyang desisyon nga mag-resign. So hindi iyon actions ng taong tumitingin as failure ako. Action yon ng taong tumitingin na kailangan niya yung trabaho ko. Duna pa'y gibulgar ang bise, labot kang PBBM. Pag-alis ko, nagbeso-beso siya sa akin. Amoy alak siya at 10:30 in the morning. Doon na-confirm yung decision ko na mag-resign. So, hindi ako ang failure. Siguro, ang failure is yung 10:30 pa lang ng umaga, amoy alak ka na. Depensa ni Yusek Castro, walay kamatuuran ang pasangil ni VP Sara ug lakip matud pa kini sa propaganda aron dautan ang Pangulo. Anaa karon sa The Hague si VP Sara aron bisitahon ang iyang amahang si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC Detention Center. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.